Hello mga bata, maayong adlaw. Ani ana pod si Teacher Sabina. Okay, atong tun-an karon ang subject na araling panlipunan. Atong topic karon mga bata ang mahitungod sa Region 7 Central Visayas, ang mga lugar ug ang mga kasaysayan niini. Andam na ba mo mga bata? Mga bata, atong tun-an ang Bohol. Ang Bohol sakop sa Region 7. Okay, tanawa ang mapa. Maunay mapa sa Bohol. Si teacher mga bata taga Bohol. So, adun ako ipakita nga video para anaamoy idea mahitungod sa Bohol. So, mga bata, andam na ba? Mga bata, base sa iyo nakita sa video, di ba, maanindot ang Bohol? Okay, adunay mga lugar nga popular sa Bohol. Mauna nga daghang mo bisita sa Bohol pananglitan, turista, di ba? Ang mga turista mahilig og mga nindot nga lugar kay naaman pod mi sa Bohol. Ikaduha, Philippine Tarsier. Okay, so sunod, diving location. Okay, tanang hulagway, manindot diba? Sunod, Panglao Island. So mga bata, manindot ang Panglao Island. Okay, sunod, nindot na mga resorts. So, naay mga nindot ang resorts ang Bohol. Okay, mga bata, nakadumdum ba mo ang October 11, 2013, nakabaton ang Bohol og 7.2 ang linog. So, daghang nangadami sa mga bata. Sunod, niadtong 1917, nahimong lalawigan ubos sa Act 2711. Okay, sunod, Sandugo. Maunay hulagway mga bata sa Sandugo Festival. So, sunod, ikatulo ang Bohol sa lalawigan o probinsya sa Central Visayas. Ay na po kita sa makasaysayan sa Bohol. Unang gipuy-an ang lalawigan sa mga Australoids. Kiila karon na Iskaya tribe.
giingon nga kabilin sa mga kaliwat na pintados. Ang Iskayo tribe mga bata mao na inila nga tribo diri sa Bohol. Sunod mga bata, ang gikan sa pulong na buol o buho ang Bohol mga bata. So kaniadto di ay mga bata buol o buho. Sunod, blood compact o sandugo ni Dato si Katuna ni adtong 1565. So mo nay hulagway sa blood compact mga bata. Unsa na siya teacher? Ang ilahang dugo sa ilang mga amigo nga mga saman la Magellan gi ipangbadlisan ilang mga panit nya maunay ilang imnon. Okay, sunod, Daguhoy Rebellion 1744-1829 nikabat kini og 85 ka tuig. So dugay ang nahitabo nga rebellion ipanguluhan ni Daguhoy mo na hero sa Bohol. Sunod nga makasaysayan, Tamblot Uprising 1921 maupod nay nahitabo nga pag-alsa sa Bohol. Ara na pud kita mga bata sa Negros. So maunay mapa sa Region 7, lakip ang Negros Oriental. So dako-dako dai pud ang Negros mga bata. Ano na po ipakita si teacher na video mahitungod sa Negros para na pud kamoy idea. Andam na ba? Mga bata, so na-enjoy ba mo sa video? Ana pud kita sa makasaysayan sa Negros. Malay o incheck ang namuyo kaniadto dito sa isla sa Buglas. Sa maunay unang namuyo dito. Sunod, ikaduhang kinadak ang lalawigan sa Region 7 o Rehiyon 7. So, dako ang Negros mga bata sa Bohol. Sunod, ang kasaysayan, Dumaguete ang sentro ni Niini. Okay, sunod ang Negros, nakabaton sad sila og Buglasan Festival. So, mo na yung nagway sa Buglasan Festival. Okay, tubo ang nagunang produkto sa Negros. Sunod, okay, ang namuyo sa kabaybayonan ang mga nitibo nga malay na nangumaog nakipag-barter sila sa mga negosyanteng and check. So mga bata sa una wala pa'y kwarta, so ilang gihimo mag-barter sila sa ilang mga produkto. Wala pa'y kwarta sa una mga bata. Sunod, ano po kita sa 1565 na padpad si Miguel Lopez de Legazpi. Usa na siya ka Espanyol nga napadpad sa Negros. Sunod mga bata, kabilin sa Song Dynasty dihang 12 siklo sa mga lungsod sa Bakong ug lungsod sa Bayawan. Unsa nang Song Dynasty, mga incheck na mga bata, mga kaliwat sa incheck. So munay hulagway tanawa lang. So munay pananglitan sa Song Dynasty. Ay na pud kita sa Siquijor. Ang Siquijor tanawang hulagway sa mapa. Gamay mga bata, di ba? So atong tan-aw ang video para na pud kamoy idea sa Siquijor.
Mga bata, di ba maanindot ang Sikihor? Ara na pud kita sa makasaysayan sa Sikihor. Ikatulo ang Sikihor sa kinagamian na lalawigan sa Pilipinas. So, gamay day kaayo ang Sikihor mga bata. So, ara na pud kita ang Sikihor usab ang sentro niini. Okay? Sakop kaniadto sa Negros ang Sikihor. Sunod, inilaki ni sa bantog na kinagamyan na lalawigan sa Region 7. Sa upat ka lalawigan sa Region 7, Sikihor ang pinakagamay. Niadtong 1971 nahimong lalawigan ang Sikihor. So bago pa day mga bata no. Okay, sunod. Inilaki ni sa bansag nga isla nga Island of Fire o Isla de Fuego. Ngano man kaha na teacher? Kay sa una, ang Sikihor daghang mga aninipot. So ang ilang isla daghang magsiga-sigaw magabi munang gitawag og Isla de Fuego. Kaniadto mga bata ang Sikihor ginumalahan kini sa pari sa Cebu. Okay, so maunay nagmanid sa Sikihor. Mga bata, ari na pud kita sa Cebu atong tun-an ang Cebu. Pero sa di pa ta magsugod adto na ipakita si teacher na video mahitungod sa Cebu. Para adto na mo'y idea unsa ang Cebu. Andam na ba? So mga bata, ano na kamoy idea mahitungod sa Cebu. Okay, ang Cebu gitawag kini og Queen City of the South. Tanawang hulagway mga bata. So naanamoy idea nganong kani nga gitawag kini og Queen City of the South. Cebu usab ang sentro niini mga bata. So ang iyang sentro Cebu gyapon ang tawag. Adunay makita ang Cebu puti ang mga bala sa baybayon. Tanawang hulagway, di ba tinud ang ingon ni teacher? Nindot ang ilang mga baybayon mga bata. Sunod ang Cebu, Heavy Industry Business Processing Service. Nga naman ka teacher, tungod kay ang Cebu, sentro sa mga dagko nga mga kumpanya, mga opisina, so mga trabahante nga daghan kaayo, so panggitawag heavy industry. Sunod, ang Cebu usab ikaduha sa kinabisihan na airport sa tibuok Pilipinas gitawag og Mactan International Airport. Sunod mga bata, ang Cebu din hinahitabo ang away nila Magellan og Lapu-Lapu. So di nag-aaway si Magellan og si Lapu-Lapu. Sunod,
Kabalo ba mo mga bata, dinhi midunggo si Magellan sa Cebu ni adtong 1521. So si Magellan usa na ka Espanyol. Si humabon og si Reina Juana gibunyagan ni Magellan para mahimong Kristyanismo didto sa Cebu. Sunod mga bata ni adtong ika-13 siglo hangtod 16 nga siglo naila ang Cebu sa ngalan na Zobo o Sugbo. Sunod, ang isla nga gipuy-an sa mga Hindu o Muslim gipamunuan ni Sri Lomoy sa Chola. Sunod, dinhi gipatindog ni Magellan ang dakong krus na kahoy sa baybayon sa Cebu. Okay. Sunod niadtong 1898 natugyan kini ngadto sa mga Amerikano ug niadtong 1957 nahimo kini nga charter province ang Cebu. Mga bata, atong tubagon ang buluhaton. Tanaw natog daghan ba mong nakatunan. Tubaga ang mga pangutana, isuwat ang hustong tubag. So andam na ba?